Hey guys, welcome back again to the Radio Vlog. So, welcome back again sa ato ang YouTube channel. So, anya na po tayo guys sa ato ang panibagong drama nga anak nga naman. So, anya na good guys ang inyong giatang-atangan or gihulat-hulatan nga drama nga anak nga naman. But anyway, bago tayo mag-proceed, share ko lang muna. Kung naba may napansin guys ako ang naba may napansin. Okay, so ayan, nagpalit ko og extension, eyelashes extension for the first time, guys. So, simple na din siya pagbutang, then kagain na po nagbutang, guys. Then, ayan, as you can see, guys, napahak. Tungod kay natanggal dayon. So, pag gani sa kaadlaw na siya tanggal, but ang pinga na dyan na maglamos na. As you can see guys, may makabuo. I'm just being so happy kay first time na ako. And simple na din siya mabutang. And dapat di mo palit guys. Nice size nga. 10, 12, 14. Di siya tanan nga 12K. Pareha siya tanan dagko. Mas natutong diri gamay. Diri adako. So nga na dyan day dapat. So I decided na mapalit ako ko. Pero may nga pag match man dili ha. Na may code good guys sa tag 38 tapos free shipping fee, o diba? Hindi mo siya 38 pero naman dako siya guys tag 119. So naka-decide ko pohon kung nanaputay ko an. Anyway, share ko lang din ako ang about kagaina. So scan akong papa. So kulbahinam sa results sa CT scan. Then tawagan na mo ang mga kuan sa Domingo kay para Lunes makuha na mo og magpa-check up na din ni Martes kay colorectal ni Papa. So once a week ra na siya mo nang among apas gyud sa Martes. So mo natin ay adlaw guys na wa jud din ko ka-upload tungod kay bisita no. Mo to siya. So mo tong na maka-upload gani ko tong una ako ra jud ma-upload ko to ra jud mga weekend dramas which is Marka Bahala and Ungo Ka Man Ayaw Pagbuot. Yan ang atong drama nga katong nawala gini anak nga naman, Love for Sale, and may asim pa akong kay taka-upload. But karon guys, magsugod na po ta. So, ano mo siya itong drama nga anak nga naman. So, bago ta magpusigid guys, po na akong i-shoutout muna guys ang atong mga commenters. So, the first commenter na itong kung saan atong cellphone ni mama itong comment. Ha? Kaon sa sugaron. Tutukan. So, ayan. Nakita nyo guys. Yung amigo. Ha? So, as you can see guys, nakita nyo guys na pa sa mata ng papa tungod kay gisitis kay siya gaina. And daghi mga bulong nga gibutang siyang kaugatan mo ito nga niburot siya. And noon, karon yan mo pa'y allergy ako papa. So, dali na kayong proseso. Kung naapalang guys, niya na mga diabetic, kung sa panandara mga history, patanggong good. So, dugan pa kay mga process or dapat kay mga pangutana. So sa karon, basahon sa nato guys sa mga commentors para naman wa ba nato nabasa ang katong mga commentors so na. Anyway, dili halata guys na ko'y pahakpiri. So, basahon sa nato kay 50% na lang si mapintag chat down na ni Ron. And of course, sa mga di ganahan mamati ni itong pa-intro guys ha. Wala ko na mugos na mamati mo sa itong pa-intro. You may forward the video kung asa nag-start ang atong drama nga anak nga naman. So, the first commenter na ito ang basahon. Wait lang, di na ma-open ang cellphone ni Papa. So, the first commenter na ito ang basahon. Zoom muna na to. Si Jopeline Galang, 26 minutes ago bago pa. Dito siya nag-comment sa itong drama nga, Ungo Ka Man Ayaw Pagbuot. And matod pa niya, salamat miga sa upload. Sayon raman na imong pimpos miga, inana sa ang akong mukha dati, matod pa niya. So, way daw ang dalasin si miga, ibutang sa iskinol na clear, mawala lagi na. Anyway, si Ma'am Joveline Galang, parehas dito gamit. Akong gamit po sa una, dalasin si with esconol nga katong blue color with
cucumber ato to siya nga katong flavor. So, ano pagkaon kay flavor. So, muna akong gamit. Tinuod siya, epektibo siya sa una. Kay, kuan jud ako na kanang experience yun ako na. Pero kadugayan akong gamat Ma'am Jovelyn kay na-immune na akong naong, di na siya ma-effect. So, mo to na, sige, gyapon gawas akong bugas na. Itong una guys, puti kay akong naong. Tapos, kanagani nga ako mga, dili may nga nagkadagan akong bugas sa una. Siguro, kaidaran ta na nagkadagang bugas. Niya, mga dark spot, lugay mo mahanto na nagkabugas sa food, hanto na nagkatibo, nagkadaghan na akong bugas. Ayan. You can see guys, muna siya. Muna akong gamit, ma'am, dalasin siya sa una akong gamit. Dalasin siya, tapos isagol ako siya sa iskinol. So, grabe guys, nalipay dyan pa to guys. Lamit kaya akong nang niribanded pa dyan to, sana all. So, halos kitag na nga to na time. Then, mga pila ka bulan siya guys. Natinga naman ko kay gitubuan ng bugas. So, giduble na ito na kong clindamycin para mas epektibo. Wala na siya ni uyon. Kanang brog na immune na kadugayan ako nang. Then, nag-imo na haluan daw na kong Myra A. So, galuan ako guys, mas niputi na ako nang. Kaya ang Myra A, it's vitamin E, manata na siya. So, good for the, kuha na siya kanang skin. So, mana siya pampaputi. Pero, sa dugo man na siya Myra A ata. Basta ka man na siya. Puti ako na. Pero, ang akong bugas guys, nagpabilin niya kay volleyball player mo ko sa una guys. So, pag apil-apil ko sa una guys, may kayo. Tapos ako naong lagi puti man kay namatay gamit atong iskinol. Kaya iskinol, papapamapot siya pang patin o sa naong. Pero, ang akong bugas guys, naragyapon. And pula ang ako ang naong. Manong gusto magpa-ito, kay mga ito mga gusto ko maniger, di maniger grabe mga morena. Ganahan ko sila mga beauty kay kung bugason sila dili makita. So mo to guys na katuni ko ani aging kinanapoy bugas stickers guys. So nanapoy bugas, di bulat ko gito sa dagat ang natulog. So nalaan naman ako upat. Tukol ba niyo itong batag? Puko dyan kong maayo kay atong malag ko nagkananak mo dyan ko gito. Tulog. Feel na ko sakit na, palikod na po ko. So, nagpa-tan ko. Yan na ba nang makuhaan niya? Nagkuhaan na po ko ato. Nagbarar po ko para medyo nipantay ko. Nag-short na po ko. Pero, pagka-short og igor mo pagkakuhaan, igor mo ko na mula, di balik na po na ko. So, kung gusto dyan pa ito, bulot dito taga-adlaw og init. Pero, sakit po kayong init guys. Sakit na kayang init karon, murag mahadlok na ka na magpabulad ng init. Maski pag alas 8 pa, alas 9, hilabi na pag alauna. Okay. Mura na ka ng sulod ng oven. So anyway guys, taas na itong pa-intro. Isara ka po nga ako ang nabasa nga comments. Unya na lang po ang laing comments na itong basahon sa outro na po. So ano yan na guys, ay like sumpay ng atong mga anak nga naman. Just keep on listening po. Ron mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Anak, nga numan. Hindi. Dali, sa kadiri, Kurt. Tingkaron sa ama ni Laura. Muraga, naa sila sa ubos. Dili, kilala makatago ko. Dili mahimo nga naagyapon ko sa dakong kaban. Bantang kayo ni. Asam ko mutago ini. Mao kini ang atik ni Baya. Ninakang sila. Makitang ko nila. Dili, kilala matago ko. Upsa, diha sa ilawom sa Katrin lang. Dili lang untas lang makabantay na ako. Nagdarabas lang paslan. Dili lang unta ko nila maiwagan. Uy, kangi og ining atik dito. Kaya ta ha. Kaya ako pasigaw ng suga. Ay, hindi ba itong sweets eh? Nyara? Oh, pumlagi mo siga. Punder siguro ang suga nining mong atik dito. Oo, okay na. Total, hayag man ang buwan sa gawas. Makarong magyapon ang shoot. No ba? Waon mo din ito. Kinahanglan
Kinahanglan masunog na gyud ang mga butang dinhi. Ugma adlaw. Aron mahawan kining mga atik. Murag magamit pa man yung mga butang din ito. Ito na ay mga sofa. Nasa yung mga higdanan. Oh, Nagsamok-samok na ng mga butang. Ay, bato ba? kung saan lagi Ah, kipagitaan Emre. mo? Asa ba? Kung saan kipagitaan mo dito? Sabi niya, oh, uy, nara. Nara, kerangkaban. Ang karaang kaban ang ilang duwal. Ini kerangkaban ang gusto na kong abihan. O ba? Kaya kisam na yung karaang kaban dito. Sa ako ni kasama, kay di amor. Ilagi na ang karaang kaban. Dili ni niya pablihan. O nga ako ni kablihan karon. Oh, abli na balagi na dito. Nakabantay na sila sa kubang kandado. Oh, guba naman ang kandado na dito. Kinsa may nag-abi ni? Oy. Ano ko ni mo no. Wa ti kasabi. Na tingali ng yablihan dito. Oy. Ako tanawon sud. Oh, wala mo lagi sugod ka ng mong kaban dito. Wa to sud king kaban. Iligwatan man din kandaro ini. Oh, may niablihan na dito. Usar na makatubag ini. Ha? Kisa man dito. Si Laura. Naagid sa taas sa ating sila si Papa og cigarette. Manaw dito. Okay, to. Manaog na sila. Kinahanglan makatago ko. Usar na makatubag ini pangutanaron ako. Si Laura ra gyud. Mabal to. Oh, Akong tuyo ni Papa. Pero, dito, natingali mo sila oras dito. Kaya, di malan na siya pang ugma. Di ko magpaabot og ugma. Kinahanglan mapangutanan ako siya dili. Dali, dali. Kasabaan mo ko. Ato tas kwarto ni Laura. Dali. Magbunsa mo sa kong kwarto, Papa. Wa pa di ka matug, Laura? Uy. Giuhaw ko, Papa. Dili na ba di ko mahimo mo gawas aron mo inom og tubig? Oh, may kay niya ka. Laro naman yun nga ikaw ang nakasakas taas. Sultihin na lang ko. Kung ikaw ba ang miguba sa kandado sa karangkaban. Ha? Tubag ako, Laura. Ikaw ba yung naguba sa kandado sa karangkaban sa taas? Oo, Papa. Kung sino nakita mo sa sud, hain ang sud sa maong kaban. Ano naman ito sud? Aha? Hain ang sud sa maong kaban. Hain ang mga duwaan ni Kuya Birnie nimo. Hain? Og nga importante man imong mga duwaan ni Kuya Bernie, Papa. Tubagal ako. Kung hain ang duwaan sa maong kaban. Hain kini. Ngano man lagi, Papa? Nakaunon ako nga ako ning ipangatag. Ihatag ni kinsa man. Uwa may bata din yung dapitang hatagan nimo sa maong mga duwaan. Hilam na. May usa ka duwaan dito nga importante para nako. Unsang duwaan na, Papa? Ang tinibir ni Kuya Birnie nimo. Og nga importante man nimo ang maong duwaan? Kadagan man nimo pangutana. Hain man nimo ibutang ang tinibir. Tuwara sa taas. Ugma, kinahanglan masunog na ang maong mga butang. Dili ko masugot, Papa. Laura! Mauna niyang kabili namo sa mong inahan. O niya imo pang ilabay? Laura! Kung dili ka gusto nga mahibos ko nimo, Papa, ayaw gid hilab ka mga butang sa atik. O, pa rin mo matog. Birnie! Nagkamata ko sa inyo kasama, Papa. Laura? Kung saan sa'yo gibuhat mo? Wa ko'y gibuhat, Kuya. May kuhaon ng unta ko sa taas atin. Hain lagi ang mga duwaan sa imong Kuya Birnie. Laura! O kung saan man lagi nimo, Papa? Ganong importante man alang nimo ang duwaang teddy bear ni Kuya. May duwaan kong tinibilir pa. Naa, Kuya. Og tuwa sa taas. Ako ning kuhaon. May tanaw na ko sa tinibir. Ganing, ubanan ako si Tito. Dito sa atik. Kuya, noon sa naman ni Papa? Hangtod ang mga duwaan, importante naman para niya. Diha una ka. Sige, Laura. Narangkaban. Pero, wa naman ang mga duwaan. Tura dito. Tura mga dua sa suok. Doon sa bungbong. Hain ang tinibir. Tura, dito. Salamat. Ni Arab di ay. Ni Arman din eh.
Papa? Unsaon na nimong teddy bear? Ako ni maduaan pa. Bernie, Wala lagi ko mahinumdum nga. Nagkaduwa ko ng mga duaan pa. gamay ka pa kayo, Bernie. Gawas pa. Sa kadaghan mong duaan, di na ka makainumdum sa maong tidibir. Dali na, Kurt. Panganaog na mo tanan. Kaya ko lansangan kining mong atik. Papa, ayaw na. Nga naman, Bernie. Anong nagpanik mo ka pa? Ha? Ako? Nagpanik? Waman. Di lang yun ko ganahan nga magtanaw na ning mga butang sa buhi pa ang inyong inahan. Ay, na mo pagdagan papangutan ha. Panganaog mo. Pero, ayaw lang ko naglansang ang puntahan, Papa. Mamili pa man kami mga butang nga mong magustuhan nining maong kwarto. Nausap ako una-una. Kinahalang sunugo na ning tanan. Sige na, panganaog mo. Dali na, Laura. Mga naog na ta. Wala ko makasabutan ng Papa, Kuya. Kinahanglan nga ako ng itsyung sabtan. Lahi nagit kay sa Papa karon. Muna na binuon siya nagsugod pagbalik sa pagkabata. Oh. Laliman ka? Magawa na siya? Kuya, doon na naging problema si Papa. Kung may problema na siya, ato siyang kumbensyon ng mga doktor. Dili kay ato siyang supak-supakon. Nagkasabot ka ba? Sabot ko pa sabot, Laura? Oo, Kuya. Unsa man ron? Kuya, muna galansangan kita papapuntahan pa ingon sa atik. Kuya, dili mahimo nga inilakan karon. Ayaw na, Laura. Ngano, Kuya? Gano'n bang natarantaman ka? Ha? Magtiwala ka lang. Nana, habit na masumpay ko bang mga retrato? Mayo kay may face o bond paper. Nana, naporma na gining. Wala, kagwapo ining bata. O kapati sa unaong ining lalaki nga, nagkukos niya. Dili tingali niyang amahan. Laura? Si Pulis Berlin na minuktok. Patay! Laura papunta. Arnan. Naaing magungan sa gawas. Mutago una ko sa ilawom sa katre. Laura? Laura, mata na! Laura? Kuya? Wait sa... Lipong pa ko gamay. Okay na ka diha. Oh, Naan na, Kuya! Karoon pa na ikaw ang mata. Lugay ko nakatong, Kuya. Labad mo ganing ako. Manlakaw na sila si Kurt. Maayo noon. Laura, tarawag at tubang si Kurt. Gusto si Papa. Si Kurt ang agay ni mo. Kuya, unsay? At tagigigiyon si Kurt na magkasod siya magkasing-kasing. O, tarungan na ng dagway ni mo. Para magkapagikan kanila. Noon sa manis, Kuya. Nada na maghinuon siya ni Papa. Tito, di naman tingali mo gawa si Laura. Ito na lang ni Tito. Mugawas to siya. Di ato na siya ni Bernie. Tod, ipangmusta na lang ko ni Papa ni mo. Oo, okay, Tito. Og Tito, ang atong sabot ito, ha? Ato ning planahon og maayo, Kurt. Okay. Yan na si Laura, Papa. Ay. Papa? Unsa man? Unsa man, mupaulit na siya si Kurt. Maayo hinuon. Maayong pagbiyahe. Uy, pagkalamit paminawon anang imong pagpanghinaot nga may namong biyahe, Laura. Kinahanglan nga mag-amping mo. Lisod na. Unya, Um, kano sa magamubalik, Kurt? Akuan, kining, mutuwag lang kunin mo dito. Okay. Sige, panawag na ako. salamat. Mibiya na gyud sila. Makahigayon na gyud si Laura sa mabiya din sa ilakan gabi. Oh, mibalik na si Laura.
Arnal. Ah, sige na, kaon na. Gidan anti kagpamahaw. Uy, tingalig, magduda sila ha? Kung ano nagdakang pagkaon. Sige na. Mahal, na mga picture. Ako na nasumpay. Maayo hinuon, mahal. Sige na, kaon na. Ikaw di ay. May kaon akong sekreto dito. Unya, o sa may itong plano ini karon. Mulayas na takarong gabi. Sige. Hoy! Bawa ni sige! Usaman! Papusil ka! Uy, kinsa naman sa ng gisigitan si mga amahan. Hoy! Usaman ka! Ba't ba magaliya? Ako, sir, namaligyan lang taon kong bayabas, sir. Kasi ganahan kag bayabas. Kaya hindi mo ka ng bayabas! Bawa niya! Ako na palito na yung baligya pa. Ups, panda mo ba? Ikibida, astika. Ayaw karatil. Pila mo na tanan. Oo, sa kagato, sir. Pangbugas lang. Ayaw din siya rin. Pero ikaw may nangitag para bugas. Aha? Ayaw siya rin. Hay, kuwan, sir. Tolong sud. Trabaho sa karinderya. Kasi na ito pangani mo. Upaw, sir. Upaw. Silinga naman ta. Naibaw ko. Gusto, may kiniyagaw pa. Pasidan nilang daan siya rin ha. Sultihigin siya. Unsa man, sir? Sultihin siya. Na magpalayo na siya kumangon. Ha? Wa ako'y gusto nga siya ang mahimong hinigugma sa kumangon. Kung sultihigin siya na, Iya, sir. Unsa? Mauna ang pahimangno sa maguwang ni Laura? Unang, buti pa sabot nga wa siya may baw kung hain si Bernil. Upon mauna, luwas ra gihapon si Ardel. Mo na nang, luwas si Bernil. Busaya na si kilag diya. Malkang si kana. Arnal, udto na. Unsa man na to sa paggawas anyong gabi eh. Ikaw ang unang musibat. Unya, paabot ako sa kabayabasan sa ubos. Ha? Karong gabi una ka mangitag paagi nga makagawas. Ug paabot ako sa kabayabasan sa ubos. Sige. Arnal, tako. Kinanoktok si Antonia. Sige na, tako na. Oo. Oh, nang ano? Kuan, paatuon ka ni Papa ni mo sa kawas. Nga naman nang? Gipahakot na ni Papa ni mo kang kulas paingon sa gawas sa mga butang sa ate Kinday. Unsa? Oh, dia. Ana dia itapok ang tanang butang sa atik. Papa, sigurado ka na ba yun? Ngayon mo na yung dauban at ng butang sa atik? Oo, Bernie. Sige na. Butangin na og gas ka ng mga karaang butang. Kulas! Aron masunog na ka na. Papa, ayaw na nagsunuga. May kuhaan pa ko diha. Sige! Usa may mo kaon, ha? Usi kaon mo diha, Laura? Tanang maong maleta. Kana, gyud? Oo, ganahan ko anang maong maleta. Sige. Kuha na diha. Dali Ikaw, Bernie. Unsa man? May kaon ka pa sa mga butang sa unang panahon? Wa na pa. Dili unta ko gusto nga sunugon ni. Pero Gusto na pa. Ayaw na pa na siya magibati. Sige na, Nicholas. Sunugan na ka ng tanang butang sa atik. nganong nihilak man ka, Laura? Wa man pa. Ginugnan lang ko ng mga butang sa kong inahan. Ayaw na paghilak. Ayaw na o kaya ang kagahapon. Aron dili ka masakitan. Papa. Unsa? Maunay sulti sa mga amana. Arnal. Makapahibong na kayong sinutihan sa papa. May nahitabo yun sa kagahapon nga dili niya gustong isulti ni mo. Mauna. Mangutan na jugo ni mama anay. Kung unsa pa yung mahinumduman sa imong aman. Arnal. Bisan unsa pa nga akong kagahapon. Wa ba yatay biyay, ha? Dili mahitabong mubiya ko ni mo, Laura. Bisan unsay mahitabo. Sige. Pahaway lang una.
Papa, ikinahanglan ko sa presinto. Karon dayon ko pa doon. Oh, may noon, Bernie. Ati man na yung magtrabaho. O, ikaw pa. E napalasig ko na. Ako na bahala sa uban mong mga problema. Sultihin lang ko. Madapan akong problema, Bernie. Makasal lang sila si Kurt ug Laura. Sulbad na akong problema. O, sige ba. Bulakaw na ko. Mauna ni panahon nga mong paabot. Siya ning nawag. Hello, Tito? karong gabi na nimo buhaton ang atong plano. Sige. Wanda ko dito. Bulakaw ko. O dadon ko skulas. Sila lang si Laura ug Tunya ang mabilin diri. O ikaw na ang bahala sa imong buhaton ngadto kang Laura, Kurt. Magtiwala ka lang. O, sige ba. Bulakaw na ko. Mauna ni panahon nga mong ipaabot. Siya ning nawag. Hello, Tito? karong gabi na nimo buhaton ang atong plano. Sige. Wanda ko dito. Bulakaw ko. O dadon ko skulas. Sila lang si Laura ug Tunya ang mabilin diri. O ikaw na ang bahala sa imong buhaton ngadto kang Laura, Kurt. Okay, Tito. Sige. Mangandam na ko sa pagbiyahe pa doon niya. Kurt, mauna ning imong higayon ha. Di na gyud makabalibad kanimo sa pagpakasal nimo si Laura kung may tabo na ninyo. Laura, Pa? mula ka ko karong hapon. Basig magabihan ko. Si Kulas ang mubantay ninyo ha. Bao nga, panarangkag mo din eh. Oo, Papa. Oh, ayaw gipagli ka. Kung dili ka gusto, masuko ko nimo. Dili ko malakaw, Papa. Sige. Miuyang kitang higayon namon ni Arnan. May trabaho ni si Kuya. O si Papa, may lakaw sab. Tinuod ka? Mao na, Arnal. Libre ta nga mo ikyas karong gabi eh. Mao na gyud ang ngat nung ikaw, Laura. Madaan jud ka na ako palayo in baya. Arnal, tanawa nga kunda. Oh, malita. Oo, maleta gikan ni sa atik. Mao lang nga akong gilawas gikan sa pagsunog ni Papa sa tanambutang sa taas. Nganong ganahan man ka ng mong malita? Dinhigi kan ining maong maleta ka ng retrato sa lalaki nga nagkugos og batang lalaki. Unsa? Akong ablihan na maleta ha. Ako na. Karahanan jud kay ni mong malita. Gahay na kayong sipiro. Pero ako nang naablihan. May ungot. Nang, magandam lang tandaan. Unsa? Ganong man upaw? Ganong mangandaman ta? O unsa ba atong andamon? Ang atong kaugalingon, kay di magiging mo biya sa bahay ni Laura si Bayarning. Hindi niya mada si Laura. Unsa? Busa, magandam lang tandaan nang. Kay klarong gubat-gubat nini. Pero watay dagan na nila ni Sir Canor upaw. Oh, kung mamatay kita. Huwag makapugong nga na nang. Ang importante nga, makabaw sa tagpatay nila. Upaw, Hmm. naunsa naman sab ni. Nabalik naman sab sa unang panahon ang mga paghitabo. Tamba na nang, sige, istorya na sa una eh. Di ni mo tuwas ng istorya. Kapoy ni mo. Sino sininitabo sa una, ha? Pero may kungkulpaan. Tungod kay may mga kaaway si Badong. Ug kumpot na nga mo ang kinabuhi. Oh, mausa niya ang daan nga gisubay ni Bayarnin lang. Gubot sa dang daan niyang gisubay karon. Liwat gidi siya kapalaran siyang amahan. Sa yun din ni Sir Canor ang tanan. Oo, maldito sa tiwang ha. Maldito nga kalma lang ba? Sige nang, magbaid gudahan sa sundang.
Ngano man? Muratag kardor ba? Kardo. Kardo. Itong kontra, armas, nga kita sundang. Tagkara, ita sila. May lang, kung atay armas, ako may lang natay itigbas. Unsa? Nana, nabiyag na malita. Tanawa ang sud sa maleta, Arnel. Oh, uy, mga silina manis babae. O sa batang lalaki. Mao na. Dihan ako sa zipper sa sud makuha kini retrato sa bata o lalaki. O niya, may ID nga napapas na sab. Mura ganig nabasa. Hala no? Kinsa makitag-iya ining maong maleta? Arnel, may akong pagtuo nga sa ako ning inahan. Pero, wala mo sulti si papa nako. Unya, kanang batang gwapo. Mao na si kuya nimo. Mausap na yung akong pagtuo. Si Kuya Bernie na maong bata. O, kanang nagkukus niya. Kinsa man ka na? Dili man na si Papa Kanor nimo. Naglagot sa papa ining niya sa retrato, Arnel. Mao nga iyan ang gigisi. Buti pa sabot. Nga iyang kaaway ning niya sa retrato. Makalibog ka. Lisod sumpayan ang koneksyon ni ining mga tao sa retrato sa mong pamilya. Si Mama. Siya ra gyud makatubag ini. Tapigin nagmaayong retrato. O ipakita na ni mama nimo. Sige. Panganandaan sa atong paglayas karong gabi. Nang! Pao. May gabi na sa pang miabot nang. O. O wag gihapon ta mahibaw kun unsay mahita po karong kabiuda. Andam nang sundang nang. O ang martilyo, andam na sa ikaw nang. Andaman na mong pitaka niya. Unsa? O gadog andamon man akong pitaka. Okay kung magkinaunsay ni. Kung mataban yun ni Bay Ernest Laura, manglayas mo dito ni Dapita. Unsa? Muna klarong mga pangitabo sa umabot ng manglayas na din eh. O ang pangutana, asam sa tapay ng tago ay? Nang Tonya? Ay, Inday. Inday, Laura. O saman man hapon na ka? Ay, tuod. Naapa sa imong kwarto si Arnel, Inday? O, nang. Atara ko makaon sa kwarto. Pero nang, pangandam. Ha? Nga naman? Karoon na may musibat si Arnel. Unsa? Busa, pangandamdaan. Oo, may problema, Inday. Andam na kong mutago. O kung mawa na may dinhinang. Layos na lang sa bug-imo, ha? Oo, Inday. Ay, magkunsa pa man taon ko din, kunwana ka. Pero, pag-amping ba mo sa inyong paglayas, tay, ha? Amon sa man, sigurado na gyud ka nga muuban ka ni Anang Arnel. O, nang. Dili na ko makaanto sa batasan ni Papa. Iyagi kong iduduhok ang Kurt. O hangtod si Kuya Bernie, ganahan na sab nga si Kurt nga kumabana. Oo, na. Layas na lamang gyud. Aron dili ka mapangasawa ni Anang Kurt. Bukiro rabar kang tawana. Sige, nang. Manihapon lamidaan si Arnel sa sod sa kwarto. O ginigit-ngit gyud. Mamiya na mi dinhi. Sige, Inday. Ako na'y bahala nga mulipat ni Kulas. Laura, ngitit na. Sige. Adoon na ako si Nang Tonya. Ako nang imalipat si Nicolas. Sige. Ang flashlight. Ayaw ka rin sa pagdaha. Ni Ana. Sige, magawas na ko. At ako agi sa gate. Og, madulhog na lang ko paingon sa kabayabasan. Sige. Maayo kay hayag ang buwan. Sige, diha ka na, Arnel. Okay, sige. Liliyon ka sa bintana, ha? Ig-asa mong flashlight ka ng dahon sa kamito. Aron mahibaw ko nga tuwa ka na sa gilid sa koral. Sige. Adoon ako.
Amping. Amping sab. Sige, lakaw na. Ablihan na akong bintana. Posibleng adto ditong dapita sa Laura mapasiga sa flashlight. Asa naman tong sanga nga akong kabyunan? Oh, uy, Tora. Mahimo na nga, muuna na ako kanaog. Si Laura. Missing si Laura. Ayan guys, sumana din yung pamati guys. Agad na drama nga, anak nga naman. But anyway, bago ito mag-anak. So, kung subscribe, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo kanunay sa itong mga latest upload. And hit the bell na rin po guys para every time na i-upload sa ito ang YouTube channel, matagaan mo notification nag-gikan sa ako. Ako na, kay wa na ko'y ka-collaboration. Kaya si Kedudong na akong ka-collaboration, inibalik ko siya sa inyong channel guys. So kung gusto niyo mamatigig mga sugilanon na mga OFW center, you may search his YouTube channel, Dudong Variety Show. So I am the influencer of him. So siya din ang naghatag na akong influence para YouTube. So, nagsugod ko YouTube katudyon pandemic. So, gito mi sa kundo na tanggang videos. And, moto na nahimo no ko vlogger. Oo, hindi ako mga vlog-vlog. Pero, kapoy ilit guys. So, manan nyo. Mas gipartas na ako ang drama kayo sa vlog. Na kayo mga vlog-vlog. If you want to watch my vlog, abo ko na mo girls. Na po kayo mga prank-prank. Ito may mga hugot line. Doon po ito kay nawada na po gana. Kung gusto mo guys na maghimo kong mga any prank or any dramas or any mga hugot, just comment po basta day puhon may special shout out na ka sa akong vlog po, diba? And okay, let's proceed na guys. Let's continue to read the commenters. Okay, so the first commenter nga atong basahon si sa na pagbasa. Inorkans, 3 hours ago, ito nag-comment sa itong drama nga, Marka, bahala. Matod pa niyan, sumpay please. So, ni-comment siya dito kay, pa man siya, premiere pa. So, nakaset na siya, naka-schedule. So, premiering na ata na or na-upload na. Ingarong oras na na-upload na rin. Next commentor, na si Nelson Ome. Amen. Nelson Ome. Matod pa niya na, dito sa drama nga love for sale. Taasa story oy. Wala mo ka na mugos guys, sana mamati mo sa kung pa-intro or pa-outro. So, kung di mo gana mamati sa itong pa-intro or pa-outro, you may forward the video kung asa nag-start ang atong mga drama. Okay. Okay, so the next commenter si Ma'am Dads Vasquez, and dito nag-comment sa itong drama nga, anak nga naman. Matod pa niya, dagang salamat Radio Vlog sa anak nga naman. Episode 61 to episode 63. So God be the glory. Next commenter si Roy na Bernice. Totoo na niya ng mga commenter sa tong kanong kay para murot na to og hearts. Dito siya nagdrama sa drama nga sa akong mga kamot. Anyway, itong drama nga sa akong mga kamanas ni guys. Lindot po ni siya. Sabi na pag-ending, baka ingon yung kag sige pa, auto or sumpay palindot, tsukay siya. Tumato siya pala sa may kabahala. Next, siya, makaputi pa dyan. Siyang pasabot na makaputi. Itong Lux White, lagi gwapa, capsule man to dayon, sabayan mo din sa bondin na Kujik. Number 3 ata yun, di ka nalagi bumabalik yung bugas. So, nag-ingon siya na po guys, na so, dagit siya nag-ingon og Lux White. Unsa man yun day naka-epektibo ng Lux White? Ask ko lang guys asa man yun mas epektibo ang Lux White or ang glutathione? Curious lang po, labi na sa mga wala pa nakatry. So, unsa jud ang maayo gamiton? Lux White or glutathione? Just comment down below guys kung unsa jud ang pinaka the best na gamiton. Ang glutathione, good for the
skin. It improves to whitening. Try. Dugo pa dapat ilang sa English. Sa English kay Bisaya ka pa. Okay, so, ang bawal ko, ang tatayon, nakaputi o makabalik sa tong panit na nakananing nagkaitom sa mga sunog, sa mga dark spot, mga basta kayo mo to level or to balance our color, di ba? Kaya na ba'y, na ko guys, na diriya ito, diriya puti. So, kung mo take taglaw tatayon, kung pantay siya. Pero, para sa akong color, okay naman eh. Ang ako lang yung takong problema. Kaya ako ang nawong akong bugas. So, mato siya akong dakong problema. Then, ang Lux White, di po kumakuan, ako pong na-observeran, pampaputi siya. Oh, by set na yun na wako kabalo. Pero borg akong ikagaw na Lux White, abot na kay Wadjag ko katraya na guys, promise. Nakita na ko, sa mga sila na nana, nag siya, borg ka na ganing, eko baga ka na nagunitanan. So, social ka, ayaw labi na packaging, and mga artista putkan ko. Pero, Wadjag ko katraya na. So, borg, nindot ko siya trya. Pero, borg sakit, borg maulang mo puta mangutana sa presyo. Mahadlok mo puta mangutana, tagpila dug kahat ng Lux White. No? Okay, let's proceed muna guys sila yung atong mga commentors. Okay, so the next commenter, si Rinwell Salazar. Pag ito yung pa nag-comment sa atong drama nga sa akong mga. Hi, idol. Request, may drama nga Basiriro. Ako, thanks. So, nag-comment sa to, nag-request of Basurero ako. Basiriro. So, ay dagang salamat din sa imo sa imo request, pero ako sa noon sir ka na mo ko sa ospital ganyan ka to Meridian game gusto pinaki-upload kaso lang guys na ako sa ospital o kailangan na ko siya taas nga oras tungod kay dugar siya nagsugod so gusto ko na magana dapat dito pa lang sa sudanan so man ako di ko din so mo to na ko ka-upload sana kaya di ko gusto na mabitin mo kay basta magpatulog po na ako na drama din ako na sungkayan tungod kay kailangan ako pagdala ng oras niya. Gani ako, mga drama uban ako na-postpone tungod kay laging mas prioritize akong papasok kaysa sa ako. Pero maski pagkuan, nag-upload mo gyapon. Panikamutan gyapon ako guys na mag-upload. Di dyan ako gyapon wag-uno pag-upload. Okay, so the next commenter na si Jocelyn D. Chos. Thank you man sa pag-upload sa ako mao ikaw. Finally, ganahan jud ko an samahan. Totoo man siya katong ako mo ikaw. Nindot po na siya ng drama guys. And si Ramel Marata. Hi, hello Radio Vlog. Nice kayo ang drama. Dagang salamat. Kito siya nag-comment si drama nga love for sale. And Juan Kailan. Ayaw tuo anak kon mga anak mawala ang bugas. Cleansing diet lang ang sulbad anak. So, dagan bito nag-ingon guys na kung karong nadalaga ka, bugason ka, pero kung kuno o maminyo na ka, mawa ko ng bugas. Muna siguro ang uban guys, sa mga bugason karon nagminyog siguro, kay para dyan mawa ng bugas. Pero, as of my experience, experience mo, bitaw, sa akong nakita yun, kinamgi mga uban na bugason karon pagka nanganak, mas, dahil karon walay bugas. Pagkatong nanganak na dagan ay bugas. Nanggawas na ng bugas kay stress, na-depress sa mga sa mga dagay bana, na-depress tungkol sa mga binuhaton, sa anak, nag-adjust. Kanya sa asawa nga badlungon na nabitaw. So mas dagan yung bugas or mas gibugas. So dili ka na ang rason kung bugason or nganong di ka na rason kung nganong dili ko no daw mawa ko no daw ang bugas kung maminyo na kaya lagi daw ang paggawas ko sa ugaw sa ato ang bugas mo ko no magigan to na sa tong dugo ambot mo po nila ingon pero di po ko makatubag kay di mo ko sayante di ko doktora siguro kay isap ang ako ni buwan kay kaning bugas walis mga alikabok pero para sa kuha dili ra maka alikabok kay kung alikabok pa sige mo gilamos anong namang gihapon di ba sir di ba kuya Star so among kauban among ka boardmate diri anyway guys dagad ka ng laway pero baga kay kung no wala gid ako sa lagi pansin kasi tanaw sila
Anyway, daghang salamat sa mga namati niya atong pa-outro. And sa sulod na again guys, again, musunod ang atong drama nga love for may asid pa. So pag manani mo sa drama nga may asid pa, musunod ha. So daghang salamat sa mga namati niya atong drama nga anak ganun. And of course, ang mga namati niya atong pa-intro o pa-outro. So thank you so much po. And of course, sa mga commenters, thank you so much po. I really appreciate it. Okay, so goodbye po and God bless.